Misaka ang pagsalig og satisfaction rating sa publiko sa Philippine National Police kon PNP sabay sa pagkunhod sa krimen sa managlahing parte sa nasud Pinas. Sumala sa pinakulahing tugon ng masa survey sa Octa Research, gingon ni Interior Secretary John Vic Remulla nga 63% ka mga Pilipino ang gasalig sa PNP samtang 61% ang kontento sa performance niini. Sumala kang Remulla makasama hinay-hinay nga gabalik ang kumpiyansa sa publiko ngadto sa law enforcement tungod sa mas gihugtan pa nga police visibility ug mga reforma nga gipatuman sa hanay nga kapulisan. Dugang sab ni Remulla makasama nga resulta kini sa direktiba ni President Bongbong Marcos Jr. nga dili lang sa pagpakunod sa krimen ang tumong niini apan gisiguro sab nga makita ang presensya sa mga pulis sa ilang komunidad. Gani makasamang mika na og matud pa sa 30% hangtod 40% ang krimen sa nasud nga miabot pa sa 80% sa pipila ka lugar, lakip na ang pagkunod sa rape cases, physical injuries o theft.